Good morning! Alas 10:54. Yan ang ating one time, the new Filipino time. Another great Thursday, mga kabrigada. 20 na sa Mayo. Yay, kanamis ni mo ang Flores de Mayo. Atay kang bata ka. Bagay, merinda rin mga tuwa nito. Merinda. Naman nagambal ka. Flores de Mayo, merienda naman mga gato. Hindi ka mamati sa imuhang teacher. Andamay. Anyway, sige lang mga kabrigada. Mayo naman na, bro, no? Mayo Tunga na. na sa Mayo, bro. Sobras tunga. Oh, sobra. Sobra na sa tunga, kabrigada. Pizza 20 na. Kamusta sa mga kabrigada natin sa buong busy na? Busy! Hey! Miskin busy, kabrigada, ha? Sigurado ang mga kabrigada, permanente ta safe. As always, safe ta sa COVID-19. Safe man ta, kabrigada, sa medyo hindi magandang panahon. Subong adlaw, kabrigada, nga Webes. Sa area sa Sultan Kudarat, Brad, may mga pagtaliti na na-experiensyahan na ito Oo. magayina. And rin naman sa Coronadal, ara na. Nag-aksyon na. Aksyon nagkabalaka na. Ano may kabata? Punpuna na mga medyo nagmalang mga Nilabhan. Okay, para din na mabasa mayo na. Ayaw pang nilabhan, basa pa. Ayaw pang nilabhan. Basa. Ang imong tanom din na yan. Mayo pang nilabhan pa pa jud, pero ang nilaba wa jud. Ano dyan? Wala ba? Why jud hugas. Ay, hugas og plato. Pinggan. Ano ba ikaw? Kasi nalagay yung plato pagkatapos og laba. Para walay bulilyaso ka, brigada. Basta sa mga suki na to, mga friends na to sa Facebook, live viewers sa Facebook, salamat sa ato mga 124 ka mga live viewers. Ay, good morning ka rin yung tanan. Kamusta ba mga kabrigada, ha? Ay, naka-heart. Agay! Ganahan may sa mga heart ngayon yung gipang, Send. Yan, new send stars to support streamers. Ano ang stars, Brad? Mga stars ko na. Alinag ba ng stars, Brad? Practice daw ninyo send ng stars, be, para bala na mo ganong araw siya ng stars. Twinkle, Twinkle little star, but I wonder what you are. ano na yung stars ba? May quad ko na wala siya pa akong pa. experience, May abrag na ay value man daw ata. Di. Sige. Centavos ng stars. Ano ba? Sige, kamo na bahala di mga kabrigada, ha? Kamo na bahala, mga friends. Kami ang, kayo ang bahala, kami ang kawawa. Kamusta sa atong kapuso? Nonoy kapuso. Obalalaga. Yay. Kamusta diha, brother? Medyo mag-uum ang sitwasyon diri sa Coronadal City kung ara kadras Jensen. Medyo padulong pa lang ang pag-ulan diri sa Coronadal City. I don't know diha sa General Santos City kung still padayon pa gyapon ang pag-ulan. Balita nato, bro, may mga areas gid. Pero daw halos General Santos City, bro, tanan nga mga barangay apektado sa Grabe. kitawong pagbaha. Yung mga nagligad nga mga adlaw ka brigada. Mga poste, nagkakaratumba. Iyan na. Stay safe gyapon ka brigada. Stay safe sa COVID-19, stay safe sa pag-ulan-ulan o pagbaha, kabrigada. Gamayng pitik sa ulan, kabrigada, siburo ang agi. Wala man ka nag-power cells good. Naman na nang ginahambal nito as always diri nga pag mga aning panahon, preparado ta. Dapat. Uy, nanay, kung ano? Nanay advertisement. We do pulse. Guom gihapon, Guom Papa gihapon. J. Ayan. Ingon ni Sir Nonoy Ayan na. Laga. Sige lang. Along na mo Guom. niya. Murag ilok. Guom kayo. Mayo pang langit kita tuan, mawala ng guom. Ang iyang ilog ng taon, forever na. Ay, nako, malamay mo. Sige. Gamitin na lang ninyo Glutaflex. Para at least maganhagan man ang Correct. kaguom. Kamusta sa mga kabrigada natin subong di ba mo sa taas sa obos? Hoy, regards bis inyong panguyatan subong oras kabrigada. Guniti. Ganito na. Welcome na diri sa itong pagpulong-pulong subong adlaw kabrigada nga Huwebes.
Dasig ang panahon mga kabrigada, may pang panahon dasig. Ikaw di ha. Pila na kasimana, pila na kabinulad, Na- perting hinaya. Hinaya gid nimo ha. Hinay ni mo dudong. Naturukan na lang ang uban og vaccine for COVID-19, especially ang mga senior citizen. Ikaw wala pa gyapon kag gisagot sa imong giuyabang, panguyabang. Itarok mo, tarok mo, tarok mo. Ano ang rason? Ang bangod kay mahinay ka. Ayaw lagi hinay-hinay lagi. Ingon sa iban ko no, hinay. Papaji. Bahala ginay ko no, basta Basta kanunay. kanunay. Paano na ron, Brad, kung hinay niya, kanunay man pong pakyas. Hindi ka na magpatisi na. Dapat, kung muhamal tag mahinay, pero ang importante, paspas mo ayag. Nan, paspas mo ayag, perting paspasa. Ano naman mga diskarte din na. Para sigurado ka, brigadang walay bulelyaso. Para walay bulelyaso, pag Power Cells Herbal Capsule lagi. Para siguradong pag-o ng to ang resistensya, sabay pag inom mo Guard C. Guard C. And siyempre, sige Brad. Kung ikaw pagid kulang sa minerales imong kalawasan. Tama, yun na. Dugay-dugay may ginabatyag ika. Wala gyud mo, ginagingon ako. Ara na tanan sa kwan pa sa nigari. Wala Kulang lang sa hambal na to. potassium, Wala lang hambal na to. calcium, magnesium, Tanan nga siyom. kag iod. Kulang sa iod, iodine. Iodine. Hindi ka magkabalaka kay mapunan na ina sang nigari ang tanan nga kakulangan Ayan na. sang imol lawas. Ayan na. Mayo pa ng kanang gitawag Brad og Nigari. mga nigari kay mo Napay puno ayod. pas kakulangan. Mo puno sa mga kakulangan. Ang imong uyab tampalasan. Wag yun ni puno. Bolilyaso. Gibiyaan pa ka. Grabe, ang masay sa katext na grabe mo, Papa J, boy nanay. Ako gid perminting mahigo, dali ba? Especially pag maabot na mo sa hugot-hugot. Likaw po dosahay. Likaw po. Kaya mabunog niya ka. Aman na tang hambal sa asawa nga, grabe gang. Lagom na kayo ni ba? Ano itong asawa, Brad? Kay halos kada gabi, permiminti rin maigo. Ambal sa bana nga, lagom. Yan ang itsura ni Manny Pacquiao nga tagsara maigo. Sabi, Boxing. murag si Toto Lyson Gallego, Papa J. Bago lang ni sila kasal sang iyang Mrs. Congratulations, brother. Congratulations na Toto. Kag sa imong may bahay. Ayan, congratulations. Padayon sa paglakat kag magpakadamo. Kana. Hay daw kay, so, what is this? Si Ping nga maoy. Apa Jay Boy Nunoy, si Berta ni. Uy, si Berta! Kamusta naman kang Berta? Hi ka. Ang damay ka. Kamusta ka na, Bert? Kamusta ka? Kita ko sa nangasawa kisa na pa ka? ba, Jay? Di mo na mailhan kay laban ng buhok. Ha? Perte ng puti Hunsa ko no. Si Mamang Berta. Abi man na, abi ko. Grabe itong mga love story nila sa una tito, Papa J, no? Nag-turn into kuan na. Murag kuan, Papa J, murag kay-drama. Torn between two lovers. Torn Between two lovers, playing like a fool. Loving both of you is written all the rules. Siguro kung namin nga storya to ila, Papa J, no? Maayo to. Maayo to. Ansay pagtoan ni mo ni nga ako ang baba. Ano nga na to, Brad? Ako ang nagtigang pero ikaw ang nikaon. Alam ka. Grabe nga. Mas kwan to. tamis pa ba ni? Ano ang arasa imo nga wala sa akon? Mas tamis pa ba ng imuhang labs kaysa sa... Ang damay kang mata.
Uy, Wala na ang iban, mga ginapaagi sa material nga butang, pero si Berta, why na papadya. Kuha lang. Oh, gamay-gamay lang ang hilot-hilot. Oh, nilakaw na ni uban sa iya ha. Kuha lang yung birada to, Brad. Nangulabo lang to, rason na nangulabo. Aha. Oh, idiguli sa isa, asa ng papa ko? Sunod. Wala kay batasan. Wala kay angay. Isulod. Oh, sulod. Pagkakita, Brad. Oh. Daddy? Hoy! Gano'n ka mo dira? Ah, Kang ikaw ara ka dira? Daddy? Hindi ba lang ako nini? Gabutan na! Gigabot ko man, Daddy. Bertanong ginahimo mo? Ay, wala ko'y gihimo. Wala kami ginahimo? Wala ko'y gihimo. Wala ka naging sang respeto sa akon. Wala ko'y sala. Wala'y sala. Wala ka na nanghid. Ano ginangara sa imong nga bibig nga wala sa akon bibig? Alam. Sabat! Sabat, Berta, sabat. Si Mamang Berta. Oh. Maliliya sa mga bata ni. Sige lang, importante ka brigada nga nag-enjoy At least sila. naging okay to sila, Papa Naging J. okay ang tanan. Grabe nga story ito. Butasan na tong kuha karon. Ha? Oh, murag ni drive na ata sa kwarto dati, no? Oh, Atong boylet. itong aktor, oo. I remember the boy. Sige na, welcome na sa itong pagpulong-pulong ka, Brigada. Welcome na, my friends. Sini ang Brigada Drive-Thru. Opo, siyempre ng Papa J. And siyempre pa, leader sa tanong leader. Leader sa mga tanod at tanod, boy Nonoy! Siya ni gali, Papa J, si Kaisha Palma. Ano ba na ba? Oh, okay lang gyapon, gwapa gyapon. Hala, Oh, oy. ingon ni Mamang Berta. Hala, oy. Oh, ang bibig niya kuno may kalamay hati. Hala, Oh, ang ban niya miss ko na gani si Papang. Hala, oy. Ano, bongga na lagi ka, ti. Di ka naman nagpuyo subong, ti, Berta. Regards ko no ingon ni Papsi mo takik. Kag kimadaya ni Madam Bibing sang taki. Oo. Andam ka na ba daw mo lugay? O gandam ka na ba daw mo gunit sa dako kaayong aluwag? Wala, may ka. Wala liya sila. Sige, text me ka brigada sa itong number 0965-991-3362 para sa inyong mga boto sa mga adlaw ka brigada ng Webes. Siyempre pa mga kabrigada, may Facebook account na, Brad. May Facebook page. Papa J and Boy Nonoy. Kasi makita nyo ninyo Search nyo lang. tong una na tong Facebook page, Brad. Di na nato ito ma-access. Oh. Katong duhata. Mga naka-red and naka-blue. Ay, Wala na to. Hindi ninyo to. Basi amo tong gina-add ninyo mga kabrigada or gina-follow ninyo. Wala na to. Ang bago na to subong, katong may mga katong profile pic profile pic nga mga dalawa ka kalbo. Dalawa kalbo nga mga bata mo. Cartoon. Kana. Basig malipat mo mga kabrigada. Kasi mo itong gina-follow ninyo, di na ito maka-access ito, hindi na ito bro. Di na ma-open. Oo, di na ito ma-open. Ano man ito ba? Ang bago subong katong may duha ka mga tawagan na. Duha ka mga bata. Mga upaw. Cartoon character. Oh, yes, that's right. Cartoon character ka, brigada. Papa J and Boy Nonoy, ha? Mabala mo naman kayo, may mga videos naman to. May mga post naman to, mga kabrigada. Paki-follow lang to, mga friends. And paki-like na lang. Like. Pwede nyo man i-share. Pwede man. Tama na mga kabrigada, ha? Sa mga friends na to dito sa Brigada Drive-Thru. Sige, hari na mga kabrigada. Sugdan na to, Brad. Sugdan na. Sugdan na to. Ang ato ang botohan ay this morning, my friends. Ang atong boto mo, i-total ko. Brought to you by Drive Max Herbal Capsule. Tatagal ka, Brad. Tatagal gid. Drive Max Coffee, tuloy-tuloy ang ligaya. Bawing agay sa inyong tanan. Balita na ko na ako nag-away-away diri sa to ang kumpanya. Pwede ba mabalan kung sino ning gaway-away?
Ha? Sino nagambal si Rao? Boss. Ako to, boss. Ako to, kanang imong kaatbang, boss. Anong problema ninyong duha nga? Isa lamang tamo og departamento. Away-away pa mo duha. Boss, kanang imong katbang, boss. Sip-sip kang katao na, boss. Ako pa! Do ikaw gani! Alangan, sino ba na yung balon ako? Wala ba ko gatandog sa mo nga ginano ko? Wala lagi kagatandog, pero halata kang gasip-sip ka. Tekong gabo ko na sige. Tistingi, kapilong be. Tistingi. Hanggang nga ilong ang hikapon. Tistingi. Ang itlog na yung hikapon. Ay. Dali lang. Ano bang ginaproblema ninyo? Nga naghambal ka nga sip-sip ng imong kauban. Sama na, binaboso na una, boss. Ano nga ko? Wala kaya ka, Bramo. Paras pa lang ta. Paras ta sweldo. Tapos ambal ko kay boss. Ambal mo, sip ko. Pagkano mo sa Artman. Halangan kay. Makita ta ka adlaw-adlaw. Si ikaw tigtimpla og kape ni boss. Ate, makita ta ka gani. Sige ra kag pungko, tibo kadlaw. Dali lang ha, mga kauban ako. Dali lang. Kani inyong ginaproblema ba? Naabot na ba ni sa atong HR? Wala pa boss, Wala pa, pero boss. nakaabot na sa HRM, boss. Ano nang HRM? Mo ba na itong motorsiklo? Hindi boss, Kanang HRM, mo ba na itong motorsiklo nga paspas kaayo na, karnapon? oo. Kani ko nga mo na motor nyo, madayan nyo, ged. Pero boss, bal ko ya boss ya, huwag ginasaya ka, obra, boss. Boss, ako boss. Tapos, gisugid ko sa imo, Ako, boss. Ako pambalon niya nga sip-sip ko na, boss. Ako boss, basta ako boss. Makita na ko sip-sip kayo na sa imo, boss. Kita ko man na sa boss, wala man na sa obra, boss. Ano Tamad ba na ka, sa bra? boss. Ako na ganit, tanan na rin, boss. Ako na ganit, limpyo, boss. Wala. Ano, tanawan mo, sip-sip na pa na sa boss. Wala, boss, Habalo na Boss, ba niya? hindi ka magpatay siya, boss. Kung magpatay ka siya, boss, hindi na ko magkalot itlog mo, boss. Unsa ko no? Dapat ako gipatihan mo, boss. Ikalot sa itlog ni boss. Mauto nang ingon ko, haw. Undago na nato ni. Sige, excuse me, kay may meeting pa to. Wala may. Sige, boss, sige, boss. Andamay ka, boss. Kapakalot na kasi mong itlog, boss. Andamay. Tawagin mo eh. Andamay. Sa bagay, bro, makairita bito ng sahay ng sip-sip, bro. No? Oo. Sip-sip, yung may, para ano. Trabaho pala na, na. bro. Oo. Huwag ka Trabaho. magyapong ko, sa pakon mo. Oo. Ambal diri sa ni Ina Samore, ambal niya, sip-sip, Papa J, Boy Nonoy. Ambal ni Labno Nonoy Datalan Aspela. Tamad. Ambal naman ni Nilda Crisostomo. Sip. Sip, sip. Sip, sip, sa. Ay ka. Si Irene Ordonio, Papa J, tamad. Wow. Bolilyaso na. Ang damo, galing. Si Jovan Simon Campbell. Tamad ko no, tamad. Iyay ka. Sige. Tawagin mo. 0965-991-3362. Ay, dahil lang, Brad. Bago na mga kabrigada ha, basi kung ikaw na pamati subong. Licensed pharmacist ka. Ang Brigada Pharmacy Coronadal and Brigada Pharmacy Tacorong, Pangita. ikaw ang ginapangita. Kung Okay. licensed pharmacist ka, ikaw ang ginapangita. Apply na sa Brigada Pharmacy. Kung ikaw licensed pharmacist ka, Brigada, dala lang sa imong resume, isan lang sa Brigada o i-address sa Brigada Pharmacy Coronadal. Nawagan ta ha, pabrigada ta sa tanan niya mga licensed pharmacists. Pharmacist. Interesado mo mga kabrigada maging part sa Brigada Corporation. Brigada Pharmacy. Apply mo mga friends sa Brigada Pharmacy Coronadal. Kaya nagpanginahanglan sila mga friends ug duha. Dua. Hindi Duha. lang isa, kundi Yan. dua. Duha ka pharmacist ka brigada. 4 Brigada Pharmacy Tacorong and Brigada Pharmacy Coronadal. Ada mga caller din na, Brad? Oho, ara niya. Mm.
Basta tuduhi nga sip-sip, hasta mabwisit si boss. Si Adeline Chua. Anda, my God. Si Jester Lorin de Los Santos, sabal niya, sip-sip, liglig at umaapaw. Agoy. Anda, my kabataan ka. Ayun ka. Annalisa Galio. Hello, Boy Nunoy. Salamat man mga kabrigada Oo. natin. Let's go, Brad. Ito Ari, may mga caller na tayo. callers. Tisingan ito ng mga call. Hello? Hello? Ay, mayong aga. May nga po. Sino ni? Si Toto, wala na yung Tagalutayan. Uy, to. Toto, lutayan, Toto. Oh, kamusta mga to? To? Toto. Kamusta na to? Kamusta na to? Okay lang, kay wala na yung ulan. Ayulan. Ah, Isang nagulan to, ano ginimo mo to? Nagpainit-init. Aha. Nagpainit-init. Bot sing ganun pa, ara siya sa dapog. Oh, painit-init eh. Oh, Way maayo siguro na. kuwan siguro Timpla sa... Timpla Drive Max Coffee ni. Coffee. Oo. To. Te ano ko na ang mga rason to nga nagalain ng buot sa imo sa imong mga upod sa trabaho. Sip-sip o tamad? Tamad kay... Naman. Di kabalo mo bulik sa iyang kuban. Ay, kamata ka. Na-try na nimo na dati ito? Mga kaupod ka. Oh? Na-try nimo na? Sila nakabisis. Pila ka beses na. Di ka nag-aobra to, Di ka nag-aobra. Sila na ginatrabahoan ko. Mo na ginadilihan sa ako kay Oh, Amad daw. tamad daw. Tamad ka. Oh, Sinong tamad? Sino ang tamad to? Ikaw o ang kaupod mo? Ako kay dili ko ka tabang da sila ha. Oo. Matiway ka mang guro eh. Pero tinuod man. Tinuod guro. Lain man gud ang akong ginatabangan. Anong ginatabangan mo ang imuhang boss? Katong 60. Ano lagi na lagi? Tama lang gid na to. Tama ra gid na ito. Kuan ka to nga nasisanti ka to. Tama ra gid na kay six. Mao na ginarainan sang akong boss kay lain man akong ginatabangan. Mao na lagi na. Gitabangan ni mog duot o gitabangan ni mog bira? Gintabangan akong dot. Sige to, dangon na to ng istorya na to. Duot naman. To, salamat sa photo to. Greetings to, may ara ka da. Maka-greet gali ko. Sige to, go ahead to. Ang akong i-greet nga una, si Stila naga kudkod sang balingoy. Oh. Kod. Pila ka tuig ng balingoy yan 7 years. Mag-6 na. Sabi na kuha na ng balinghoy o gato na kayo na to ba? Sige to, padayon to, gawin to. Kag akong ginagreet nga, akong bayaw nga nagahimog handle sa iyang rek. Kag si tatay dito nga nagalunog. Kag si Inday nga akong among bugtong nga nagatanom sang kamuti. Alright. Kag sa mga pamilya Alvarez sa Bar City. Okay. Kag Petro, Navarro. Tanan-tanan sila. Okay. Mo lang to. Sige. Sige to, salamat to ha. Salamat to. Nalagi na. Hindi ganahan kay may tabangan lagi. Hello, mayong aga Papa J. Boy Nunoy. Ang isa sa rason nga di ganahan ang katrabaho is ang katamad. Tamad suguon, kusog mukaon. Agoy. Iyay ka bata ka. Tira brad. Ari, may caller tayo, Papa J. Oo. Caller. Hello, caller. Hello, Boy Papa J. Sino ni? Tinga daw luya ka, Lisa. How? Kwan sa Gaulan rin. Bagulan day, galuya. Oh. Bala na mo na, unang galuya ka kung tingulan. Basi kong natamaan. Oh. Oo, natamaan kakaon. O di ba kaya naggabot og balinghoy? Nan. Tama man, Lisa? Taga din ka, Lisa? Ha? Kusga bala yung boses mo, Lisa? Tampakan. Hindi kayo may kabate ba? Ano magkang may First time mo, edad-edad Lisa? namin?
Kusga palihog man ay para magbati ay tadayon. Oh, Liz. Ako first time. First time. Pinita First time. ni Lisa. Boy. Size? Bata pa ba? Liz, pila edad mo, Liz? 27. 27. May iba na, may nobyo, kon dala na. May bata na pag may bata. May bata, may bana. Ti malipayon ka man? Yes. Oo, ti nga daw maluya sa imo nga pagsabat ha. Dapat be proud ka with confident. Nako, iba na. Philippines! Sige na, Liz. Basig gusto na nimo maboto. Ano ko ng mga rasones nga ang galain ng imong katrabaho sa imo? Tamad o sip-sip? Siguro tama. Tamad. Tamad nga man. Nga man, Liz. Tama, ginabantayan nila mo ikaw. Gabantayan na lang mong duha. Amo nang isa sa rason. Anda, my God. Oo. Bululyaso na. Magtamad lagi. Pero bahalag tamad. Basta dasig mo kaon. Bawi man sa kaon, Baway Liz. mas kaon, no? Liz, salamat, Liz. Basig katulogon pa ka. Greetings, Liz. Go away, Liz. Wait na kung family din sa Mayroong. Mhm. Panggap family. Ako nilidira sa Bilal Malakosi. Mhm. Ako akong mga kauban sa trabaho. Oo. Sa Steve Hardware. Alright. Captain Supply. Okay. Maulan to, Liz. Salamat. Salamat, Liz. Salamat, Bye-bye. Liz. Oo. Salamat, Ilagay- Madam Lisa. Ilagay yung boses si Lisa ba? Mga texter na, Brad, kasi may mga boto din na, Brad. Ilagay Ari, na, Brad. good morning, Papa J. Kag Boy Nunoy. Para sa ako ng sip-sip sa trabaho, lalo ng feeling assistant sa boss. Patamyaw lang ko, Boy Nunoy, sa akon nga naga-answer sang module. Very good. Mayo nga pag-answer sa inyong mga module dira, ha? Good morning man kag maayo nga pagpamati kay Auntie Nelly Iscanio Aguasa Ascura sang Malaya Banga. Uy, thank you. Ah. Okay, Auntie Bibing Liray kag kay Nanay Delia kag kay Papang Eli de la Cruz. Salamat. Greetings coming from Eledel de la Cruz sang Oceanic Motor Parts. Si Yanasita Delphine, good morning Boy Nonoy. Pakigreet si Sandy Fahimulin nga cute. Sana all cute. Ari pagid, Boy Nunoy kag Papa Jane. Nami lang na ang sip-sip kay pisan man. Pero ang tamad hindi gid mapuslan. Salamat gid from Toto Luis. About Toto Luis. Anong boto niya? Ang boto niya Papa J, sip-sip. Oo. Kay mayo na lang daw na sip-sip basta mapisan kaysa tamad nga hindi gid mapuslan. Si Panyaga Galita Papa J kag Moy Nunoy si Dindin ini nang Norala. Yan. Sigurado ada din nga damo tinigang mo kay basi kon sampahan amon da karon bisan may bulay daron. kaldero kag pati dokota dalasa. Para sa akon Boy Nunoy kag Papa J tamad gid Hala. Amo nga dili ganahan ang katrabaho niya. Oy, dili kang sila bata. ganahan. Ripa. Good morning, Papa J. Kag Boy Nunoy. Tamad at magulang pa. Ay. From Ford ng Maitom. Magulang, Brad. Murag maruno. Ning ganit. Ganit siguro na. Hindi, nang murag Brad, ng magulang ng Maro. Maro. Ay, oo. Ate, pakyaw niya gitanan Pakyaw tanan. Oo. Boy Nunoy kag Papa J, sip-sip parihas sa upod namon diri sa kumpanya sa Dalanon Construction. Uy, grabe Imbisto mo gid. Good morning sa Dalanon Construction. Maayo nga pagpamati sa inyo tanan. Bala da mag sip-sip basta ga trabaho lang. Pero mas maayo gid nga kanya-kanya na lang kamo trabaho ay bugnuhan ay importante may agi. Maninood si Uncle Juan. Ginagreet ko na lang ang tropang basa-basa group from Vans. Good morning. Para sa akon, Papa J. kag Boy Nunoy, tamad gid Amo nga dili mi ganahan ang katrabaho niya. Batay kang bata ka. Sip-sip akon. Botonoy, kag Papa J. Ginagreet ko nga akong bata si Nika Nicolas. Sip-sip man ang iya. Sip-sip daw. Sip-sip lig-lig. Sip-sip. Tamad. Kung pahulagon daw bao
Kung pagkanon daw bako. Nunoy Bading nga taga Purok Matibay, Santa Cruz. So, good morning Mulilyaso ng mata ka. Amo na ginahambal talaga. Bagay, amo man ako kaysa hinungdan sa mga away-away. Bala pa pa, Jay. Lagi na, Brad. Sipsipanay, Paindisanay. Okay, ang resulta sina magbinantayanay na lang. Amo na gina, Brad. Amo na gina. Kamusta na? Kamusta na? Okay na mo? Wala pa gid, boss. Wala pa gid, boss. Wala, boss. Di ko yaman ayos ang pasensya siya, boss siya. Pagkano na mapasaylo ay na mo. Pakahuyaan niya ko mala, boss. Wala'y problema na kay tagaan ta mong babae na ay babae diri basudlo na ko. Dali na. Mrs. Dali na, Mrs. Ay, mga pogi. Sige na. Bato-bato pik na kamong duha aron kung sino madao. Mali. Boss, burag ako maningod mo, diba? Hindi ako ang boss. Siya ang boss. Anong isa? Boss. Maluoy ka, boss. Ako na lang wa ni Halin, boss. Oo. Hindi ka magkabala ka, boss, na ay 1 month warranty ako, boss. Never been touched, never been kissed, but totally not damaged. Pero pwede ba ni term, madam? Term? Pwede man na kuan gani na boss consigning nga ginatawag. Ang ara lang Sino interesado sa inyo? Partial? Kamong Pwede gani, dilihan nyo doon duha. Pwede. Alamay ka ron. Oy, mga pogi! Boss. Pre, Muli na lang ko, boss. imo na lang nga, pre. Boss, bye-bye, boss. Imo na lang na, boss. Basi ka na hanggang Gani na, ma, boss. boss. Imo lang. Oy, shh, oy, pandamay ba? Para sa inyo, hanay. Boss. Alanganin man ni boss nga mauli pa ako. Nagasto gid ako sang pamasahe. Madam, dali lang kay... Sige na ba na, boss? Maano pa kita kay nagparauli naman sila do. Madam, Maluoy ka, boss. Dagyawin na lang ni. madam,